Sa Davao City, patay ang usa ka babae ug usa ka senior citizen human maligsan sa military truck sa Task Force Davao. Ang sospek nga misalisi og maneho sa truck nakakustodiya na sa kapulisan. Ato ibalik si Jandy Esteban. Kuha kini sa Pichon Street sa Bangkerohan Public Market, Davao City, Domingo sa buntag, bisperas sa Pasko. Paspas nga miabante ning military truck, midiretso o giararo ang magrag-atang lang unta og masakyan. Ang pipila kanila nadasok sa ilawom. Ang truck ba? Dead on the spot ang 63 anyos nga si Jaime Cole o 34 anyos nga si Rosel Luna Haspe. Samtang samda ng laing tulupa nga nagpaabot rapon unta og masakyan. Nadanyos ang usa ka motorsiklo ug usa ka SUV. Unang giingon sa kapulisan nga nabiyaan sa driver nga si Private First Class Patrick Tromata ang military truck nga nag-andar samtang nangihi. Apan sumala ni Tromata, minaog ra siya aron siguruhong nakanaog na ang iyang mga kauban sa likod. Dihang kalit gipaandar ang truck ni Crenenande Rodriguez Cadiente nga nagtambay ra sa lugar. Bumaba lang saglit po itong driver para i-check yung mga kasamahan niya kung nakababa na ba lahat sa likod. At sumalisi naman itong suspect at bigla niyang minaniho itong KM 450. Sa pagiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa suspect kinsa balhog na sa San Pedro Police Station, nasayrang usa kini ka dispatcher sa Bangkerohan Public Market. Sumala niya, buot lang matud pa niya nga ibalhin ang truck kay dunay paghuot sa dagan sa trapiko sa lugar. Nakaunsa ba or kung anong gisakyan man nimo tong sakyanan, sir? Nakaunsa tayo ang driver ato na tayo? Nag-ihi daw, sir. Tapos? Na ano ko lang, sir, ipatabi ko lang, sir. Tapos na ano man, sir, dinalak ang ano, sir, manubila, sir. Kasi nakaano sa, sir, nakaandar, sir. Kasi tatlong ano siya, sir, red. Kung na-neutral siya, sir, in, tapos green ang ano, ang sign. So, ipagilid mo kung itong sakyanan, sir, kay traffic? Opo. Tapos, Na ano po, na kalimutan niya po kasi marami siyang, marami sigurong iniisip, sir, yung opisyal namin. Mag-atubang ang suspect og reklamong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury o damage to property. Posible sab mag-atubang og kasong administratibo ang driver sa military truck kung mapamatud-ang nagpasagad kini. Giangkon sa Task Force Davao ang panghitabo og nangayog pasaylo sa pamilya sa mga biktima. Miparagat sab og pasubo ang Davao City LGU ug nagpasalig nga tabangan ang mga nabiyaang pamilya sa ilahang mga panginahanglan. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.